Mayong adlaw, mga binatay o minahal kong matalunan. Ang Pasko o sa panahon sa kanang ang paghinumdom sa ato ang mga mahal sa kinabuhi. Ang Pasko maoy magkatapok-tapok ang matag pamilya. Tungod sa atong bagyo, ang bagyong Udit diri sa lungsod sa Matalom. Medyo adon natay mga problema nga nagian. Bisan pa sa ato ang mga problema nga nagian, ato gayong adilita ma utdan og paglaom kay habang may buhay, may pag-asa. Once again, sa tanang taga Matalom, mayong Pasko o bulahang bagong tuig kaninyong tanan, bisan pa sa atong nagian nga bagyong Udit dire sa atong lungsod. Nanguba ang atong bay, pero anaa si Jesucristo nga andam mo mutabang. Sa tanang taga Matalom, mayong Pasko o mabungahong bagong tuig kaninyong tanan sa 2021. Once again, magpadayon ta sa ato ang pagpaningkamot para maka-recover ta sa ato ang natagamtam karon nga pag. Once again, Merry Christmas o bulahang bagong tuig kanatong tanan diri sa lungsod sa Matalom 2021.